Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for His name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for You are with me. Your rod and Your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely Your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Hallelujah. Ako ihatag ni Pastor Indy ang opening prayer. Praise God, hallelujah. Dalaygon kay Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat sa kusog, sa gininhawa, sa tanan nga among nabatunan, Lord God. Amo kami pasidugan at pasalamatan. Lord, dili madlawa, Lord, nagaduol kami kanimo. Pasayloa kami sa among kapakyasan, sa mga kakulangon diha kanimo. Lord, samtang magasugod kami sa among mga buluhaton, among gipaubos sa among kaugalingon, ug among isalikway ang tanang kalibutan ng mga panguna-muna. Lord, we offer our lives to You, Father God. And we ask Your Holy Spirit, Lord God, na may mga pamuhat gikan sa pagsugod ngadto sa pagtapos tihugi ang imong alagad nga magadala sa imong mga pulong, tihugi ang imong alagad nga magadala sa instrument, bisan pa sa mga instrument nga among gamiton karon sa pagdayeg diha kanimo, sa worship leader, Father God, ug ang tanan nga niya karon magadayeg kami diha kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat sa preskong lihog, Lord God. O salamat, Lord, na Ikaw, Ginoo, magapanalangin sa among mga buluhaton karon. Ikaw ang Diyos, magadawat sa among pagsimba, pagdayeg diha kanimo. Lord, among ipangayo, Ginoo, ay imong panalangin, imong ibupo. Ikaw magapanalangin sa matagusa, samtang kami magapadayon sa pagsugod sa among mga buluhaton. Kanang himaya kanimo naman ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa the worship leader. Amen. Kinsa andam dahil sa Diyos. Kinsa itug now.